na ta mga migog-miga. Kay gutom na kayo. No? Mais. Napay hinatag nga utan si Atilita Munggus. Musilingan. Ang ta? Tubong kangkong. Hipon guys. Ilang palabihan kay panatsad. Hipon. Pangkong adobo guys.
Gutom kung maayo guys eh. Alas 2 na. Adobo nga tangkong. Ipon. Kamatis o ipon. Maris, umali. Igusla ako dahil, alas 2 na. Nga, unta deng. Milo na kwa. Ang talo. Tangkong, adobo nga tangkong. Atiging meat cup. Ako amiga na as gawas. Atiging baotro meat cup. Meat cup. Mga ontate. Mais. Dudukot na ako mais te. Ati Jinbe, mga untag maiste. Ayaw sa ninyo kalimti guys ang Consuelo TV. Consuelo TV guys. O Migs TV. Sa akong amigong kusgan kaayo nga si Migs Espaldon. Igsuon ni Miming Siu pa din. Dan Van Channel. Ay ninyo kalimti ang amo channel guys. Yuyong Otero Vlogs. Subscribe mo guys. Like na share. Ang katong taga-carbon ako amiga maligya og mga suko budbud. Nakalimot ko sa ngan, dito na sa may Taguranan sa lubi.
Buutan nyo niya. Sahod gabi. Dua ka buok, 25. Si Cleggy, ano ito? Akmang kamantikaan. Buyon sa Traveler's Inn. Basta ang isda ani. Usa to ka kilong tamarong. Giunhan ko sa iring. Gin habili. Hindi lang bahin ko sa iring. Gidahata ang plastic, biyasta. Julian Lador TV. Julian Lador. May kasi mo kanta. Dudong Julian. Si Marvin Echabis dito ay sa Pinamungahan, Cebu. Sitio Odlot, Barangay sila barangay? Lubi. Dahil busog na po guys. Tingko tumaga niya eh. Solbad gyud ang paniudto nako sa ako kaon karon sa dugong tangkong. Hipon nga gibutang tamatis. Nagutagaan kong utan munggos na pilita. Dayon mais. Binuyok. Purya buyag. Ignaw ng tubig. Gracias sa Ginoo. Salamat guys. At ini kaunon ang saging diri uban. Katips TV. Salamat dong. Ay kalimot mga amigo-amiga. Yuyong Otero Vlogs. Ako wato lang inyo ha. Comments dito ha o like. Magbuhat ko dito sa YouTube channel nako. Tingnan sa inyo mga amiga. Para aligre ba? Sige na kayo. Thank you.